everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Oh. Ngano, Cookie? Imo man ko nang giisa imong duha ka bukton. Ba, surrender na ko. Sa unsa man? Kapalaran na jud ang misulti. Nga kamo jud ni Sir Jong ang para sa usag-usa. Cookie! Don't worry ma. Ma-okay ra lagi ko. Unsa naman sa nang binuanga, uy? Dili na lagi na mahitabo. Wa na gyud ko anak. Bisan mag-unsa pa na si Jong, dili na gyud ko interesado bisan gamay. Wa na ko maghuna-hunaan ang unsa-unsa pa na diha. Mao nga ayaw kog ingna nga kapalaran ay nagbuot. Kita mo ay magbuot sa atong kapalaran. Dili ang kapalaran mo ay magbuot nato. Ay. Oh, ngano? Ngano mo? Oh. Ngano mo duha? Walo oy. Usay wa, nga nakadungog ba kong misaka ang tingog ni Kwan, ni Lina, ni inahan mo. Namuwa pa ganyan dagwaya na, oh. Nakaluto na sila. Mga na ta. Sige na, dalimos ko sila. Nganong usara man kasi mana ang imong giliv? Usa ka buwan na lang unta ta. Tanaw lang ni Nay. Depende lang ni. Iadto nagdoktor ang imong kamot aron matagaan kag medical certificate. Hubag pa man gyud na. Angay man gani nang ipa-x-ray. Bitaw, Pops. Ipa-x-ray na lang ka na, Pops. Sige. Balik ko sa lungsod niya. Ipatanaw ko ni. Pero believe ko nimo, Jong. Bisag nahubag ng imong kamot, murag malipayon ka. Nakauyon gyud di ay kas probinsyada. Tinuod bitaw. Asa ra gus dagway ning imong amahan sa dito pata syudad Sandra. Di ba? Sige lang ni Kwaresma. Grabe sang nanay. Katawa pag hinay. Mura ba og bag-ong naulit tao nga nakakita sa iyang crush. Hala na! Tinuod bitaw. Asa ra gud kas dagway ning imong amahan sa dito pata syudad Sandra. Dili ba? Sige na lang ni Kwaresma. Tinuod gid ang gisulti ni Lola. Happy gid kaayo si Popsi. Pero dili tugod kay ni asya sa probinsya. Kung dili tugod kay bisan dinhi sa probinsya. Nagkita gyapon sila ni Tita Lena. The universe has spoken agad na. Sakto gid si Popsi. The universe has spoken. Ug wa na gyud ko'y angay lauman pa para namo ni Cookie. Wa na gyud bisan kamay. Oh, nganong mo kuyog ka naman ni Cookie balik sa syudad. Abi na kong imo pa kong ubanan din Helena hangtod sa death anniversary ni aning nanay di mo. Nawa ma. Iyo na lang lagi kuyog na ko karon. Usabay na susi mong Ubay-ubay ka mga ni Ugidag ang mga sinina kay madugay ka pa din eh. Nya karon mo balik ka na sa syudad. Mag-usa ka man dito nga wa ka may trabaho. Ang akong mga tanong manggutay, wa ko makatugon sa atong silingan. Baya, may humay ito kay angay na mong ikaguol. Gawas pa, sige mag-uwan-uwan dito. Sorry ma. Di ka pwede mo kuyog. Ay, mubalik na lang gud unya ko din para sa death anniversary ni Nanay Tay. Bali ay, doon na po ko ipatiman di mo. Oh, Ayaw na lang lagi ma. Aron siya, magmotor na lang na skoke, nagbalik niya sa anniversary ni aning nanay di mo. Nahala, sige. Dili na ko mo dayon. Magpuyo na ko. Thank you, Pops. Bye!
Lahos lang di kaghatod sa syudad. Ayaw na, Pops, oy. Wa pag na maayo imong kamot. Sige na, Pops. Amping, Thank you, Pops. Oh, asa ka nitong lukatanan o ikat? Oh, ay, tuara. Dagranam day gihapon pasahero bisan dili peak season. Oh, tora. Tora ang bus nga akong sakyan paingon sa syudad. Hala, uy, kadagag pasahero. Asa man ka ko lingkod, ani? Ay, tuwa pa day bakante sa lingkod, ay. Excuse me. Excuse me, gamay lang. Sandra? Oh, Asa ka, Jong? Huwag suroy-suroy lang gud day sa gawas. Aw, di ka magdaag sakyanan. Daon ta. Aw, dili ka di ay sa unahan lang kay magdaa ka man og sakyanan. Ihatod na lang ko sa Pikas Barangay, be. Pikas barangay. Sige. Tala na yun ay. Watsa, ay, watsa. Maligo po gani ko. Sige. Ay lang siya padugay. Ayaw lagi. Apurado ba? Mupalit kag kabaw? Nagduha-duha pa ko. Unsaon man nimong kabaw, tay nga dili ka naman mudaro. Gawas pagyod. Magsige na baya kag adto sa syudad. Kinsa may muatiman sa kabaw. Pwede na bang gud manuhol tayo bubantay? Ayaw na lang ng kabaw, tay, uy. Sige. Balibaran ako na lang tos maming. Atong silingan? Oo, baligya may iyang kabaw. Sige, tay. Balibari na lang to. Oy! Maayong adlaw. Asa ang bahay ni Maming Bisabelia? Oh, Ang babaeng kapalansan! tay, ayaw lang kasuko, ha? Wa na siya kabantay nga kita ni. Ganong naabot na siya din eh? Ay, sinang maming iyang gipangita, tay. So, dalas bahay ka. Ako rin tubag nila. Di na lang kumuduol. Sige, ayaw pa ila ha? O, tay. Diha agion nang. Diretso lang. Diretso lang mo. Ay, salamat. Dali na, Jong. Diretso ra ita. Tana. Sige na una lang. Magsunod na ko nimo. Ay, arang-arang. Wabag kaila si nanay kang Lina. Wa makabantay sinang kuring nako, tay. Unya, kantong iyang anak, wag ka. Duda ko nakabantay ito ni mo ang kanahan. Ay, tay. Ang importante nga wa ra sila muhapit din, he. Di na ta maguna-huna nila, good. Nganong naabot mo sa ditay napita? O nganong nakaila siya ni Mami? Lord, nga naman eh. Nagkasakay lagi ni Cookie. Ay, naglipog naman ko ini, eh. Lord, uy. Ituon na ba ako nga sila si Popsi o Tita Lana yun ang imong prepare for each other. Pero, ngan... Lugawa ini, oy. Panungog man eh. Nakasakay pagid mi. Ba't pagyod? Haskang. Galis yung kaglingkod. Musibo gamay ha. Okay ra. Uwan ako maglisod og lingkod. Di lang ka makatuno nga. Nagkasakay ta karon. Ako sa gani. Shock kay ko. Murag joke, no? Ay, kung kuyog pa lang yun unta ko ni Cookie. Wa na unta ko kulbae karon. Ay, may lang untag dili gid mo anhi si Jong. Di lang yun unta. Tigil ko mahimutang.
Buwan tuloy ko sa ila. Doon na yung kayo. Jang, marikaragad. Uy, gitawag mo ko. Ginoo. Hika pa lang intaon ang utok at Jong. Ayaw lang intaon siya paanhiya. Magkagubot na sad mihin ni Lord. Ayaw lang intaw kitukot. Lina, Ay! ngano ka man? Kuyawan mo apil di mo. Ay! Kalit ka man lang gugtong nga, tay. Wa man gani ko makabantay nga ni Dool ka. Yati siya. Nagtuo kang si Jong ko siya. Wa, tay, uy. Istilan! Istoryahin nila. Patilos para ni mo. Igking padyugay ka. Murag iring pakuratan. Ah, grabe naman sad anak, tay, Inuon uy. bitaw. Ay, ambot ni mo, tay. Uyog ta na. O, sige, tay, tana. Asa man ta? Tana dayon, tay. Lord, please, maluoy ka. Pasabta ko inibi. Nga nagkailakon na kayo kung nagtupad bigaro ni Cookie sa bus. Gusto kay ko masandig niya. Gusto ko bubunin siyang kamot. Pero, dili lang ko. Sakit na kayo kong dugan. God. Tabangin taon ko. Nga makapugong ko sa akong kaugalingon. Nahibaw kag yun. Unsi akong kibati karon. Gusto na akong gumitan ang iyang kamot. Gusto na ako siyang pasandigon sa akong dugan. Gusto na ako siyang kakson ug hugot. Tabangi ko pugong sa akong gibati, Lord. Tabangi ko. Ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!